Justin, ihatod sa kong kwarto ang ako mga malata. Dali na, Justin. Oo, no. Si Justin lang ang gusto na ko gamuhatod sa akong mga malata sa kwarto. Kay wa ko'y salig og babae. Nakawatan ako sa mga katabang sa gawas. Dili taon ko kawatan, miss. Musupa ka sa kong gusto. Di na siya musupak, Miss Mara. Sorry. Sorry, Miss Mara. Kana, mag-sorry gid ka kung masipiyat ka. Dili ko gusto mga katabang at tangaon. O gusto ko sa katabang, kanang limpyado. Dili sa ko ganahag katabang, nga bulingit og naong. Miss Mara, ako nang ihatod ang imong mga butang sa imong kwarto. Mas maayo pa. Og ikaw, Alice. Ang dami kong bugnaw nga juice. Fresh orange juice ang akong gusto. Yes, Miss Mara. Sige na, Justine. Ihatod na sa akong kwarto ang akong mga maleta. Og, ang pingi ng pink ha, kay ako ng makeup. Mahalon na. Yes, Miss Mara. Uy, basta ba ng mga tanong? Nag-ugaman lang na. Bumbuin na. Hoy, hardinero ka. Yes, miss. I am the gardenero. Mahimo ba? Pabilis sayat na lang. Noon, di kang paminahon. Mautoy, among agahon. Ate. Romero. Muraga, masugpa man tagdugo sa itong agaw, te. Natural lang ng ilang batasan, Romero. Saon nga, mga dato manggod sila. Pero, doon naman gugud mga dato nga nailante, di. Pero, dili man parehas yung batasan, oy. Oh, mao na ikiingon nga dilitan ng tao parehas og batasan. Sige na, buhian na ang mga tanom, bubui. Kay mag-andam pa ko sa iyang orange juice. Miss Mara, asa man ako ibutang ng imong mga malita? Diha lang sa sawg. Ako di bahala, ana. Okay. Okay na, mugawas na ko, Miss. Ay natong katabang nga babay. Ngay butang sa swimming pool ang juice nga akong gipangayo. Kay maligo ko. Yes, Miss Mara. Tigre maning bayhana. Unsa man kadi akong timpla? Mauna ba ka ni? Ang ako lang og dili makauyon sa akong timplada si Miss Mara. Love. Unsa man ang Diyos, ha? Love ka diha ron. Pabatian kita sa maldita na tong account na. Unsa naman na? Ready na na? Ha? Ibutang ka ba na niya sa lamisa dito sa swimming pool? Kay maligo na siya. Ay, maod ang ipaandam gyud ni Ma'am Carla ang swimming pool. Kay maligo gyud ay ang iyang anak. Sige na, lakaw na. Ibutang na sa swimming pool. Justin, magdugay ka ta dinhi. Alice, nagkinahanglan ta kwarta. Bisan unsa pa nakamaldita nga tong agawon. Ato na lang gilang agwan tahon, oy. Sige na, lakaw na. Ihatod na ng Diyos dito sa kilid sa swimming pool, ha. Katong nay lamisa. Ako pang tanawon ang auto kay mula ka unya na siya. Hain makade si Ma'am Carla, no, Justin? Muapas alam ko no si Ma'am Carla. Tuapas Manila. Tiyawag kisuob ni nga mong agaw, eh. Mura man hapit na maghupo. Uy! Uy, psst. Ikaw ba? Ayaw paglangas. Kaya nanlili ko. Aray. Hanggaw to. Uy! Sakita to, Justin, uy. Uy, ikaw gina na, day. Day? Sa may gisgihan ni Muglili, di ha? Di ha, sa luyo sa dakong tanong. Uy, nga ano ka? Sig tutok di ha? Nanlili ko. Nanglili ka? Ikaw ba? Yung kusga ng inting mo, bay. Kaya tingaling babatian ta niya. Saba di, oy. Bawa di ha? Usum ka? Papatay ka ng Miss Mara? Tigre ba kayo na? Ay, ikaw ba no? Ay, nagsapagod. Nagsaba. Huy, kung di ka gusto na kung bukingon ni Mamara, ni Miss Mara, nga nanglili ka. Hala, sibat na. Sibat na rin yun. Oh, dumatagbiyan na. Nga naman. Oh, bitaw, ako okay naman ko kumulili ko, good. Pero ikaw, dili pwede. Kay minyo na ka. Hilo ka. Aray! Matuog ko, bay! Dali, di. Miss Mara, ni ana ang imong juice. Ibutan na sa lamisa. Uguwat ako. Kay mo kawas na ko. Bugnaw na? Oo, Miss Mara, bugnaw ra na. Tilawi lang. Kung tabangan ra gani ka, ako lang punan og sugar. Okay na.
Tuod, butang yung sunscreen na nga akong buko-buko. Yes, miss. Oops, wait. Ah, Patanawan ako si mong kamot. Kung limpyo ba? nirang akong kamot, miss. Okay. Limpyo raman di ay. Pero, murig na itom si imong pulso. Panabon na dito, be. Limpyo og maayo ng imong kamot. Panabon og balik na yun din, he. Grabe ako ni mong nakapanabon diha sa imong kamot. Buwa naman kaya ng kamot nimo. Kinalang limpyo gyud kaayo ang akong kamot, Justin, kay Ha? magpabutang og lotion sa buko-buko si Miss Mara. Unsa? Pero limpyo naman kaya ng kamot nimo. Ay, dahil takuling gamay sa kaldero sa dapit sa akong pulso. Murag sobra ra man kaarte ng agaw na to eh. Makairita man ang batasan ng bayhana. Demanding pa kayo. Ya, murag grind na nga mulihok. Huy, nausa ka pa. Ay. Hinahangting nimo, mabatian ka. Bulaag ra ba na karong gabi eh. Paita ini. Kapuyag drive anang babae nga. Hawd kayo eh. Antoso na lang nato. Awon sa man, mo pauli ka karon, ha? Oo, uwa na ko matarong uglak ang bintana sa bahay. Sige, mag-abot na lang ta dito sa bahay, ha? May pagbantay nga way makakita, ha? Ay, mura man tag-amaw ini eh. Sige. Alice? Ay, halto na. Wala. Di ka na akin. Nanawag na si Miss Mara na ko. Pita pa yan eh. Makalagot ng bayhana da. Alice! Now sa Miss Lex Pino. Mara. Di anak ko, Miss. Nabunag yung ko maayo aron nga. Dili mahugawan ang imong buko-buko. Alice, maayo na magkasabot ag maayo. Unsa man unta na, Miss? Dili ko gusto og iya-iya nga katabang. Gusto ko nga kusog mong mulihok. Abdik sa tanang trabaho. Og naadayon kung manawag ko. Yes, ma'am. Ayaw mo pagsalig. Nga buutan kay nga akong inahan. May mangutana, Miss? Unsa man na? Hain man day ang imong mami. Topay Gatimans, Manila. Manunungutan na magkabahin sa akong inahan. Uwa man. Nangutana lang ko. Ako nang butangan og lotion ang imong buko-buko. Be. Maayo kinakaon na kaana. Abi na ko bakig tabi ra kanako din he. Sorry, Miss Mara. Sige na. Butangin ang akong buko-buko og lotion. O pagkahuman. Ingna si Justin, nga badayon kog lakaw karong gabi eh. Yes, Miss. Kahinay ko din mo mapadagan. Magduka ang sab ko ini. Nanawag na ko imong inahan, miss. Kuan, maginahinay gyud kuno ko sa pagpadagan kung ikaw nga akong pasayro. Pakos gina. Ha? Bungol ka ba? Pakos gina pagpadagan sa sakyanan. Sige, miss. Pero gamay lang nga speed, miss, ha? Tuod. Unsa man ka? O litaw gid ka? Ha? Minyo ka or litaw? Justin, dili mahimo nga may mahibaw nga kasal na ta. Dili ganahan ang atong agawon ug mag-uyab-uyab ng mga katabang. Busha, ato lang una gining itago. Ha? Hey. Nga wa makamutubag diha. Kuan. Kining, ulitaw ko, Miss Mara. Good. Tungod kay dili ko gusto og driver nga minyo. Asa mo to paingon ini, Miss? Gusto ko masuroy. Dugay na kung makasuroy sa syudad. Teenager pa ko nga mabiya din sa Pinas. May gani kay kamao pa kang nagbinisaya. Dili ganahan si mommy nga mag-English, Miss Bay. Love niya ang pinulungang Bisaya. Mao ba? Unsa man? May uyab ka? Ha? Oh. Anong marang nakurat makas ako mga pangutana? Kuan. Sa una may uyab ko pero nagbuwag na mi eh. So, taga din hirap ang babay? Dili, taga isla. Mao ba? Okay. Maayo na maklaro daan. Kaya kung doon na kay uyab, base nung magsalos panina ko. Di sana mahitabo, Miss Oy. Agawon man tika. Niya ako, driver man ko ninyo. Bisa na. Dili ko ganahan nga doon na kay uyab. Kay mabugnuan unya ko. Di sa tingalin na mahitabo, Miss Oy. Ayaw na pagsaba. Sige, dadakog nindot nga resort din hiya. Sige, Miss.
Romero? Romero? Ay, ate! Ate! Uy, Ah, asa magati nga nagdaamag ka na imong bag? mo pauli una ko sabay. Hindi na ka magguwat ni Justin? Ay, dili na. Magkita rami. Ayaw pagsaba, ha? At rami sabay magkita. Sige, adto na ko. Sige, te. Pero, te, tayo mo ba? Oh. Si Carlin ba? May kontak ba di mo karong bago? Wa pa. Mabitaw nga mo pauli ko kay manawag ko niya. Wow! Nindot man sa ni maong resort o gabiing dako. Na-improve na sa ning dapita. May mga resort na para sa mga turista. Miss, adun lang ko sa auto magpaabot ni mo ha. No. Ha? Wa pa maabot ako mga amiga nga akong gitawagan. O baniw na ako din Imna ng beer usa para imo na. Di lang ko, miss. Di pa si Dan na bigid ko ni Ma'am Carla nga. Di gi ko miinom bisan og usa ka to kung mag-drive ko. Ayaw ka pala ka. Dili na problema. Dili ko magsabat ni mommy. Gawas pa. Dili ka nga mag-guilty. Kay akong gusto nga mo inom ka. Pero, miss, Justin. okay. Okay, miss. Yes, miss. Huy. Masama ka nga mo inom. Mura ba kang nag-inom og kape? Saan dugay naman kung wa ka inom, miss. Okay. Yan na nga ako mga amiga. Makalakaw ka na. Thank you, Miss Mara. Asa na ka sila si Justin karon? Lisurag batasan ng among agawang babae. Si Carlin na ni. Hello, Carlin. Ate, Oh, kumusta? magpabawas na gid si mama, ate. Magpabawas na siya ka papa. Carlin? Giunsanin mo si Papa? Ha? Carlin? Carlin, tubag ako. Giunsanin mo si papa. May gibuhat ka ba daotan niya? Wa ate, wa ko'y gibuhat ka dautan, pero gigabaan na siya. Ngano nagasulti ka man, anak? Himatyo ng atong amahang panuway ate. Carlin, unsa naman din nahitabo ni papa? Nganong nagasulti ka man nga himatyo na siya? Tungod kay mao na ang tinuod. Tuwa siya sa ospital karon. Gi-oxygen na. Di na makaginhawa. Naguba ng baga. Mao ba? Pero mas gusto ko nga mamatay siya nga maghilak. Kana pang mukamang siya nga mangayog pasaylo ni mama sa menteryo. Kanang mag-abot ang iyang gininhawa ug malumos siya sa luha. Gusto na, anak, Carlin. Pasagdi ko ate. Carlin, may hununa ang nga ato siyang amahan. Ug nga utang nato niya ang atong kinabuhi karon. Mas malipay pa ko nga wa ko niya pakatawha ate. Carlin, Mas may pagkipatay ko niya sa gamay pa ko. gusto na. Ha? Gusto na, Carlin. Dunay rason kung nganong natawt ang tanan ni ining kalibutan, Ang rason nga nataw ta ining kalibutan na ate, aron paantuson ta. Aron maglunang ta sa luha tungod sa lalaki nga maontay mo pangga nato. Sa Lex Pinoy. Magmahal nato. Muatiman nato. Pero sige buhat sa tong amahan. Mas gusto siyang makakita nga musinggit na sa kasakit sa iyang kulata. Mas ganahan siyang makakita ni mama nga maghilak. Carlin, ayaw itaon padahas sa imong kasuko. Dugay na ang nahitabo, tay. Gusto ka, te. Dugay na nga nahitabo. Pero matagabi makita ko pa ang dagway ni Mama Edna nga gipatay ni Papa sa iyang kumo. Carlin, Gusto kong mawa ni sa kong huna-huna, ate. Pero dili. Nagkadugay. Nag-anam siya kalabas sa kong panumduman. Mao nga ayaw gyud pada sa mga laki, ate, ha? Carlin, dili tanang lalaki. Huwag mapili sa mga laki, ate. Wa. Carlin, Sorry, te. Sorry nga dili ko parehas ni mo. Sige na, paway na. Tuod ay, gusto ko nga magnegosyo ka na lang. Magpadako kwarta ni mo ha, para makatukod kag tindahan. tay sa aragod, nganong daghan man kay kagwarta. Ha, Carlin? Kwarta ang akong gugma karon ati. Kanang mga lalaki, angay na silang himuong gatasan. Carlin,
Unsay gibuhat nimo sa imong kinabuhi? Ha? Ayaw lagi ka balaka, di. Wa ko'y kipuhat kadautan sa kong kinabuhi. Sige babay na. Good night, ate. Sige, good night. Pag-amping. Bye, ate. Sorry kayo, ate. Pero dili gyud ako mapasaylo ang atong amahan. Dili gyud. Gabi naman kaayo. Uwa pa gyud mo pauli si Justin. Hain pa magka sila si Miss Mara. Matuog na lang ko. Mayawi man bitaw sa putahan si Justin. Panegosyohon ko no ko ni Carlin. Pero, anong daghan mangyod siya kwarta? Girls! Kinahalang mag-enjoy ta sa tabata pa ta. Ang babuhat pa na to at tara na to gustong buhaton. Pero hey, kinsa man na lalaki nga nagsigig pasiplat na to din Nasa nindot nga autoon nagsandig. Hala, uy, kagwapo anak niya, uy. Macho pagig kaayo. Hoy! Si Justin na. Akong driver. Ay! Ay, dili siya driver nga tan-awon, ay. Mura ka siyang anak og dato. Ayaw nagtripigi akong driver. Akay nga naman, gusto ka nga imo lang siya? What? Dili mo na siya driver o forma, girl. Na-cross mong ganik po niya. Oh, shut up! Kinsa na? Ako ni, love. Saan na bang orasa? Alas 3 na skadlaw na. Ay, kapuy ang trabaho, ay. Ganong gikapoy man ka nga, nag-drive raman ka. Kaysa, Ha? kainom ka? Amaw mo tong agaw na to eh. Gipainom ko. Ha? Kinuo ko, Justin. Ayaw na kinig-usba, ha? Ayaw gyud pag-inom og makahubog. Bisan kung si Miss Mara pa ang muhatag nimo. Kalma lang. Kalma, ha? Justin, nahibaw ka gyud sa balaod ni Ma'am Carla. Gidili ang pag-inom og makahubog kung mag-drive. Dili pwede, bisan usa ka landok lang. Naibaw lagi ko. Pero paunsam na ni Miss Mara. Nagahi man nag-o. Bisa na. Mahita jud kag paaging makalikay ka. Nagpaduol sa tingali ka. Wow, nagpalayo ang gani ko. Gitawag mo ko nila. Gipatipon ko nila sa ilang lamisa. Bisan pag ipatipon ka, mubalibad jud ka og inom. Bahala nagpakanon ka nila. Ayaw lagi ng inom. O lagi. Di na mausap. Kimingaw ko rin. Justin. Alice. Ayaw biyagid ko biyay ha. Justin. Bisa kong si Medo po. Ayaw biyagid ko biyay. Sa tayo sa ano ba nakasulti man ka, ana? Ayaw nagsaba, okay? Ato doon ang panahon, ha? Justin. Alice. Alice. I love you, Alice. I love you too. Alice. Alice. Hayag na. Justin. Justin. Salamat oras, Alas 6 na sa buntag. Usa! Uy! Oo. Love, late ako. O si late na ka? May lakaw karon si Miss Mara. Uban sa iyong mga amiga. Anong wa man ko nimo pukawa? Uwa man ka, magpapukaw na ako. Kadit, anda mga akong ilisan, be. Maligos ako, ha? Kalma lang, Justin. Kalma.
Patay ni inis, maldita na. Patay ni Bay! ini. Justin! Bay, Pero kini ka. Nangita na ni mo ang maldita. hain mo siya. Ato sa salay. Nagkawantuan na. Oh, okay. May unta kung wala ni sa puta si Miss Mara. Patay ko ini ba? Oh, nara siya. Mayo kay ni anak ka. Miss, sorry kay Miss nga nadugay ko. Abi na ko nakasabot ka sa mong gisulti gabi eh. Oh, Alas 5 ta sa buntag mo biya dinisbay. Pero tanawa. sorry. Unsa na orasa karon? Sorry kay Miss, sorry kayo. Unsaon Miss nga nakainom ko gabi eh. Maong nahinano ko katog, ug dugay kong nakamata. Sorry kay Miss. Sa sunod kung doon na tilakaw, anhi ka na lang matog sabay. Dili ka na mo pauli sa inyo. Okay. Yes, Miss. Sige na, andama ng auto. O pagdag ilisan, kay mag-overnight ah. Unsa? Overnight, eh? O, saman, wa kay na dang ilisan? Wa man ko makabati nga mag-overnight karon Miss, may mo pag mupauli una ko. Oh my God, ayaw na. Late na ka. Oh. Samot na si ka late. Ako di bahala sa mo isulob. Ha? Wa naman ang auto ni Miss Mara sa garahian. Ate, Romero. niya na ka. Ayahay ka tarong adlawat eh. Wa ang maldita tagagaon. Pero dili ta mag-abusar, oy. Unsa man, wa ba makasabi ni Miss Mara si Justin? Oh, nakasinsiyo eh. Nakapiso yun eh. Kaya naliit naman sila silang sabot. Ay, mao ba? Pero unsa man naulian ra? Oh, naulian naman ti. Natuwa na gani oh. Nang lupa na sila. Eh, mamahaw na ta na. Dagang lami nga pagkaon sa rin. Sige. Ato ning initon. Mamahaw ta. Miss, asa man gyud data? Nganong nanakay mo tagpambot? Ganahan ko magpaisla. Sabay bakasyonan sa akong amiga. Mao ba? Wa man mo text si Justin. Naon sa naman ka ang ilang lakaw? Hapon na. Eh, Ah, ginokto ko ka din eh. nagunaon na lang ko sa ilang lakaw ni Miss Mara. Eh, mura lagi o dili ba ayaw ang atong sitwasyon din hinga. Naan na si Miss Mara. Sige ra masiglaag oy. Aw, bakasyonista man na siya. Mura man nagdili na bakasyon ng iyat eh. Gano'n nakasulti makana? Pamanguti, kaning nakabati magugko ni Miss Mara nga nagsulti sila siyang mami. Naghisgot manggod siya ganina nga ani na lang una siya mapundo. Mutabang siya sa business siyang mami din eh. Unsa? Nagkiti, buti pa sa buti. Nga kabuhion ta pirmi ini kung naas Miss Mara. Wow! Mayong pagbuminaw Ganito sa din Let's kapita. Pinon. Mingaw man din Miss Mara. Layo man ni sa silingan. Muna akong gusto. Makapanghuna-huna ako kunan saon ako nga akong kinabuhi. Mao ba? Kuhaon na ako mga kinumpra na to ha. Miss Mara dito sa pambot. Balik dayon ha. Gusto ko nga magbutang kagtan sa tubangan sa cottage. O gusto ko, dagutan mo ang dakong daop. Ganahan kong mag-stargazing ta karong gabi. Karong gabi? Di ta mauli sa mainland? No. Pero Miss, May problema ba, Justin? wa man. Way problema, Miss Mara. Okay. Ibutan na lang sa ref ang ato mga pinalit, okay? Sige, Miss. Patay. Sa hindi na ko pagtawag ni Alice nga. Di ni mo mauli karon. Wa may klarong signal ng isla ha. Eh, uli ka sa inyo. Dili lang una, Romero. Paaboton na nako si Justin nga mauli. Mawauli ka to sila ting nga gabi naman. Wa ba manawag si Justin ni mo ganin ng adlawan? Wa man ti. O ganing ari man siya manawag na ko ti nga ikaw man ang iyang asawa. Hilom, oy. Hilom. Ate, nganong inyo pa man taguon ang tinuod ninyong relasyon ni Justin? Romero, nahibaw ka gyud sa balaod ni Ma'am Carla. Why magunay og uyab-uyab sa iyang mga katabang? Pero kasal naman mo ti. Dili naman mo uyab-uyab lang. Ay, bisa na. Dili pa ko ready nga musulti kang Carlin nga minyo nako. Daan pa ko. Si Carlin yun ang imong kabalakan. Pero te, naunsa na magirin si Carlin ti? Mahin mo bag, hatagan ko nimo sa iyang number. Carlin, nangumusta ba si Romero nimo? Ayaw sa bahay na ko, ate. Pero Carlin, suod mong higala si Romero. Dili ba ka gusto nga magkigsulti niya? Wala. Di lang ko gusto nga doon ako yung suod na lalaki. Carlin, ayaw iangin si Romero sa imong kasuko sa atong amahan. Huwag ko masuko niya. Di lang ko kailangan na makikisuod. Di lang ko gusto yung sakitan.
Nasultihan ba din mo siya, ti, nga nangumusta ko niya? Nasultihan man. Manawag ra kuno siya nimo. Siya ang manawag. Paabot lang. Ay, salamat. Nagunahuna yun ay siya sa pagpanawag na ako. Carlin. Hana, sige, lakaw na Romero. Katuog na dito. Sige, te. Kay magdamgo pa ko ni Carlin. Carlin. Amaw ginis Romero eh. Pero, kaluoy sab ni Romero. Wala siya kalibutan nga. Dili na ganahan makigsuod kaniya si Carly. Justin! Oh, Tanawa mga stars sa langit. Oh. Daghan kayo sila. bitaw no? Mihaya gud ang kalibutan sa ilang kadaghan, oh. Dali, uy. Higda tupad na ako. Ah. Aron maklaro ni mo ang mga bituan. Ha? Dali na ba? Oh, Higda dili tupad na ako, Justin. oh, miss, kining... Nausa man ka, uy. Nga na musiga man imong mata kung musulti ko. Kuan miss, kuan magud ka ng driver lang ko ninyo. Di mayo nga dunay makakita nga mutupad ko gigda ni mo diha. Huwag makakita na to. May pauli naman ang tigong nga caretaker din his bay. Come on. Higda na diri. Ayaw butagig mali siya nga ako invitation. Ganahan lang ko nga doon ako'y kasulti-sulti samtang magtanaw sa mga stars sa langit. Miss, maikog magi ko nimo miss oy. Nanimaho kong singot. Okay, ikaw good. Sige. Aran dili ka maikog, lakaw. Pag-shower dito. Isulob ang bagong white t-shirt nga akong gipalit nimo. May short sab og underwear. Ha? Come on, Justin. Pahimos lang ang privilege nga akong gihatag nimo. Ha? Ay, sa Miss Mara, oy. Nasubraan man ka kakampanti sa iyang lihok. Ay, masaning mga barkada ng iyang diingon, oy. Wa may bisan usang nga miabot. Lam na yung gabi eh, pero wag yun makatext si Justin ako. Hain maka sila karong higayon na. Ramiro, Wa mo yun ka makatug, te. Nakamata na lang ko sa kong damgot, eh. Pero ikaw, niya pagyapon ka din sa kawas. Bugno naman kayong hangin din hiti, oy. wa pa man yun mag-text si Justin. Oy, Romero. Aw, gita ang matuglaag ni Miss Marat, eh. Basin nung nakatog na to karon sa auto. Mo text unta siya. Basin lubat, Oh, di ba? mausab. Hmm. Nasige Romero. Adto na lang ko matug sa servants quarter. Okay, sige, te. Amping ba dito, ha? Oh, katol na, te, ha? Ayaw siguro na, te. Ay, kaluwisan niya akong ate Alice, eh. Abuutan, kay ni siya. Pero nga nung dili magyud parehas niya batasan si Caroline, eh. Miss, Wow! Ang ngayon kay kasi ako gipalit nga pakatog. Permihan na ha. Nga gwapo ka og humat ka kanunay. ha? Okay, dili na. Tapat na ako diri sa daanan. May man, og maglingkod lang ko, Miss Mara, og di lang ko mutupad nimo. Magsakit lagi ang imong liog kung nagsigi ka kahangad. Dili na ba? Justin, ayagod ko pa sa puta. Sige. Mutupad ko nimo, Miss. Yeah, Kana, tupad ako nimo. kana. Um, Musunod gikas tanan akong gusto. Aron magkasinabot ng duha, Justin. Okay? yes, Miss. Nahibaw ba ka kun unsa nga star ka ng kinadaplinan? Ano man ko? Ikulbaan man kong maayo. Unang higayon nga wa mauli din sa dakong bahay si Justin. Dili lang unta siya mo inom, uy. Itingalig, madisgrasya sila sa ilang lakaw. Kapila naman ka makauyab. Kadaghan na, no? Ha? Ako tag-anon.
Sa imong hitsura o sa imong parong, mga... Kana po, kana makauyab, no? Wa ka man katag-an, Miss Mara. Sure, gid ko. Huh? Ayaw nalagod ka, wow. Ako, sultihan ti ka. Kadagan ako makauyab. Pero, wa pa ko makakita lalaki nga, ganahan gid kaayo ko. Aw, moabot raon niya na sa imong kinabuhi, Miss Mara. Sure ko, ana. O gano'n nakasiguro man ka nga, moabot siya sa akong kinabuhi. Kay guwapa man ka. Hustos barog. Sexy. Nindot og lawas. Nindot kog lawas? O gano'n nakasiguro man ka nga, nindot kog lawas? Imo kong gitutukan sa hilom, no? Ha? Imo kong gitutukan ka ng dili ko makabantay, no? Ha? Wa, Miss Oy. O niya lagi. Ngano nahibaw man ka nga, nindot kog lawas. Makita mo gudayan ako. Aw, ambot ang ipasabot ba? Mahilig man ko kag fitting nga sinina gud. Mao nga maklaro gid ako ang kanindot sa imong lawas. Mao ba? Hmm. Kinsay nga sa imong katapusang uyab? May hubag di lang ta magisgot sa akong uyab, Miss. Juan, gusto ko nga kalimtan na ako ang mga babae. O gano'n man? Iyak ang gipasakitan? Oh, wa man, Juan. Basta, di lang ta magisgot niya. Kay, Kay unsa man lagi. Love pa ni mo siya? oo. Nag-cheat ba siya ni mo? Miss. Oh, wala problema. Nag-cheat man ka siya ni mo. Angay lang ang magbuwag mo. Ano yan sa men? Kamay may buwag niya or siya ang mibiya ni mo? Tungod sa laing guy. Siya ang mibian ako. Huh? Uy, kahiras ko niya ang may buwag ni mo. Sa kagwapo ni mo, ikaw yun ang iyang gibuwagan? Excuse ona ha? Hey! Asa man ka? Sorry kung akong giukay ni mong love life. Okay ra. Nakapamakak na noon ko na. Sa gining alis. Sa gining manawag kong Romero. Kahapdos na sa akong mga mata. Nauli na ba ka sila si Justin? Hayag naman di ang adlaw. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino. ulit tao. Gusto kong mga asawa ni Carlin. Romero, Ay, Romero. nagmata na ka. Ano, magkamamukaw na ako. Wala nun ko makaluto og sayo. Basin o mga butron to sila si Justin o si Miss Mara. Don't you worry, miss. Ate. Kaya mura dili pa to sila mga butaron. Hapon pa to. Ano ibaw man ka? Nanawag man gud si by Justin ako gabi. Ha? Wa na lang kuno siya manawag nimo kay diya man sa duol si Miss Mara. Aha. Onya, ingon siya, hapon pa kuno sila magkauli kay tuwa sila sa usa ka isla. Isla? O isla. Ano may abot man silang isla? Misulti ba si Justin kung nag-unsa sila sa isla? Kuanti, kanang gi-invite man kuno si Miss Mara siyang amiga ng bakasyon sa isla, dito sa ila ba? Mao to, nakalaban jud ahat si Justin og isla og dili oras. Pero uwa ba ito siya dang sinina? Gipalitan man kuno siya ni Miss Mara te. Ha? Na-enjoy ba ka sa tong gilabang nga isla, Justin? Oo. Na-enjoy man, Miss Mara. Oh. Mura man lagi kwa. Ha? Klaro kayo nga, doon yung nakahasol ni mo. Wa, Miss, oy. Nakalitan lang ko ba? Wa mo ko magtuo nga makalabang kong kalitog isla. Sige lang. Mas daghan pa kag lugar nga maadto. Ha? Oh. Misiga naman sa ng imong mga mata. Kano mo ka, uy? Mura makag. Makalitan permis ako ipanulti.
Kuan, nakalitan lang ko sa sunod-sunod nga biyahe, Miss Mara. Well, sugod ka ron, kinahanglan mag-anad-anad na ka. Kay sure kit ko nga, daghang taglugar nga adtoon nga kita lang duha. Oh, ha? Romero, mupauli lang una ko sa bahay, ha? Magkuha ko og ilisan ni Justin. Akong ibutang sa iyang bag di sa servants quarter. Sige te. Unya, ako na siyang sinyasa na, unya, kung moabot na sila nga tuwa ka sa inyo. Sige, sige. Kinala masusi sa nako si Carlin. Wa man siya manawag kagabi. Dili sa mutubag kung tawagan sa iyang cellphone. Alice? Alice! Diara ko sa kusina, Justin. Alice! Alice, hindi na ni mahimo eh. Kinanong sulti na tas tinuod ni Miss Mara nga magtiayon ta. Unsa? Pero nga naman. Di na ko gustong mamakak. Unsa? Love, daghan na kay mga pangutana si Miss Mara nako. Nga pulos bakak nga akong gitubag. Unsa man mga pangutana ha? Nangutana siya kung ulitaw bagyog ko. Kinsa katapusan akong uyab. Pulos mga personal ang iyang mga pangutana nako. Unya, unsa may imong gitubag? Una makak ko. Akong gikan nga ulitaw ko. Nga gibuwagan ko sa katapusan akong uyab. Misulti ka ba niya kung kinsa ang katapusan nimong uyab? Natural, wa akong sulti. Oy, kay wa mo ko ikasulti. Ug di sad mahimo nga ikaw nga akong itugan nga akong ex. Naglisod lagi ko sa iyang mga pangutana. Busa may tingali nga ipahibaw na nato sa kalibutan ang atong tinuod nga relasyon. Ayaw, Justin. Alice, Dili pa mahimo nga atong ipahibaw nila ang atong relasyon. pero Alice, di nalagi ko ganahang mamakak. Gamay na lang ang panahon, Justin. Kinahanglang manukad una ta. Gusto ko magnegosyo ta. Unsa? Ayaw ka balaka. Magpatukod kong tindahan din hi. Unya, kung andam na tang undang sa trabaho, nanatay ka paingnan. Pero asa man tagpuhunan na? Mangita kong akong mahuwaman. Justin, sakay-sakay lang gud una na si Miss Mara. Makalagot mo kung babayan agot. Spoiled kayo? Bugtong anak mangguna siya. Unya, dito pa yun sa gawas ng dako. Lagi, lahi ragi kayo siyang batasan. Pero, abi ni mo no, tanang gustong buhaton, tanan naa sa iyang unano ng isulti, gusto niyang buhaton. Lisod kayo. Sige na, pag-ilis na dito. Unsa man, sakto man katog. Kaligo na lang. Aron, anhin na lang ta mamahaw. Ay, Pero, muun na lang ko ni mo sa dakong bahay, ha? sige. Unya, sigurado nga way makakita ni mo gikan din sa bahay kasabot. Ay, gini akong kalagutan da. Namura nung kong kawatan ni. Shh, gusto na good. Ay na lang ko kalagot. Mawa ang imong kagwapo, ana. Ay, Sige na, kaligo na. Ibutan na lang ako sa lamisa ang imong pamahaw, ha? kanos aman ta magkadungan og kaon. Hapit na lagi. Ayaw ka pala ka. Sige na, kaligo na dito. Mura mahinuon kag kabit na ako ini. Maulang una ibutang si mong huna nga imo kong kabit. Hilom di oy. Ligo na diri. Uy! Ay! Mingaw ko mo. Justin, ang saba. Tay ligo. Magduga ta kaligo dali. Uy! Romero! Ay, Miss Mara! Ay, Kwan! Nangita kang Justin? O para mababalik? Si Alice, nana. Wa, pasad. Naglabad na ba ito yung gabi, God? Kung maabot na si Justin, ingnas siya nangita ko niya, ha? Doon na milakaw. Yes, Miss. Ay, hapit ko ganina da. Kang! Sus, igatag sininain. Miss Mara, eh. Hapit mo makita ang iyang igot-igot sa kamubo siyang shorts. Muron ba yung siyang hapit na maghubo siyang porma, eh. Sus, pastilan bayana.
Maka-impernong porma. Payon tagbuapas dayon si Justin. Ate! Ah, Ate Alice! Romero, unsa man? Nangita na nako si Miss Mara? Ote. Pero si Justin yun ang iyang pangita. Kay ingon si Mamara, nga doon na po si Lakaw. Muro mo siya dili makalakaw kung dili kauban si Abay Justin. Aha? Naunsa naman na si Miss Mara Nagsigil, naglaag. Mapil sa laag si Justin na nagod. Aw, swerte si Justin kaya makaadto mo sa kailaing lugar. Pero ate, dili ba tingali maayo nga magsige na guban-uban si Justin kang Miss Mara, no? Ha? Oh, kaya naman day Romero. Ganon dili man maayo. Kuan, minyo magod si Abay. Uy, hinaya ka ng tingog ni mo. Pasin makabati si Miss Mara. Aw, ote. Dili man ay may mo nga makapati siya, no? Romero, dili pa ko ready nga mawagtangan og trabaho. Pero te, dili ba tagali na sa kun maminyo mo, te? Dili lagi ganahan si Ma'am Carla ug may relasyon ang iyang mga katabang. O gawas pa. Dili pa ko andam nga moangkon kang Carlin nga minyon ako. Ha? Wadyo kasabot ni mo, te. Nganong mahadlok man ka nga mahibaw si Carlin nga minyo na ka? Basta dili pa panahon. Unya ka nun sa mga panahon, te. Dili mong na mayo, te, nga magtagol-tagol o hangtod sa hangtod. Te, naglibog na ko. Dili isa ka gusto nga may bawa si Justin bahay ni Carlin. Basta. Dili lang una ta maghisgot ni Carlin o sa akong kaminyoon. May lain kong plano. Unsa man na? Magtukod kog tindahan, Romero. Gamay nga tindahan ba? Nga kung magkinaon sa ang among trabaho ni Justin din, na ako'y kadaganan. Aw, ikaw ko, te. Basta ko, support ako nimo. O na sige, magluto na ko sa kusina. Sige, te. Has kang nakasabot mo ko yung ati Alice. Ay, dagkang ekskrito. Alice? Gamay lang ang luto, ha? Kay dili mo man ni Odtos Justin din, he. Oo, Miss Mara. Tuod ay Alice. May pangutan ako. Maayong Oo, pagpaminaw unsa sa man na, Lex Miss Mara? Pinon. Nakaila ka ba sa ex ni Justin? Ngano mo rin makagnakurat? Kuan, Miss Mara, wa ko makaila sa uyab anang Justin o gawas pa, personal na niyang kinabuhi. Dili ko ganahan nga manghilabot. Mao ba? Maayo hinuon? Unsay maayo, Miss Mara? Maayo hinuon nga dili kay labtanon. Sige. Tuod. Kung maabot ay si Justin, ipatuktok ko sa kong kwarto, ha? Unsa man to iyang pangutana? Personal naman to. Husto si Romero siyang obserbasyon ni Miss Mara. Hapit na lang siya maghubo siyang gisulob. Kita ng pusod. Unya, mubo pa gyud kayong shorts. Mike, ni anak ka, Justin. Ay, Tuktukas iyang kwarto si Miss Mara kay nagmata na siya. ha? Unya? Usay unya, lakaw na, tuktukan na. Kay doon ako nung mo'y lakaw. Dali ato kay basig sa puto na sapto. Sige. I love you. Amaw, gini panaha, uy. Hi. Maayo kay ni anak ka. Pag-ready na sa itong lakaw. Mula ka na sa da, Miss Mara? Motor te sa probinsya. Ha? Muad to na sa tag-probinsya? Yes. Sa among probinsya. Ha?
Gusto ko maligo sa waterfalls. So, pagdana lang og ubay-ubay nga ilisan ha. Ingon man pang kaligo. Pero, miss, Oh, um, unsi pero? May lain kang trabaho? wa man. Sige. Magkuha ko gilisan sa bahay. Okay, sige. Ayaw pagdugay ha. Mga 10 tamang larga. Alis? Oh, unsa naman? Asa man ka? Mura man kag nahasol. Bita niyo eh. Bubakasyon sa ilang probinsya si Miss Mara. Unya, dadun ko. Oh, natural nga dadun ka kay driver man kaniya. Pero di man ko ganahan. Unsa? Anong dili magkaganahan, Justin? Gikapoy na kong sige biyahe eh. Justin, pamati na ako. Oh. Dili mahimong balibaran nimo ang atong agahon. Part na si imong trabaho nga muuban niya. Kay driver man ka. Dili na kalikayan. Pero Alice, nabalaka ko nimo. 1 week kong mawa din eh. Oh, nga mabala ka man ka nako. Niara man ko sabay. Ikaw ang angay na kong kabalakan kay naa mo sa biyahe. Busa pag-amping yun, ha? Ay, bito. Ops! Ay, Ay, ah. sorry. Hindi pa man din mo din sa suok magsulte. Lakaw na, Justin. Pangandam na si imong dad-unon. Sige na. Ay, magawas na lang ko. Ayun na. Mula ko na kong Romero. Amping mo din niya. Ikaw na'y bahala ni Ate Alice ni mo, ha? Tawag ako, bisan unsay may tabo din eh. Ana sa kong manawag ni mong Romero, okay? Ha? Oo. Sige. Oh. Adto na ko. Ingat. Te, ano mo to siya, te? Mura man to, wala miis ka mong tagon. Na, dili siya ganang muuban sa bakasyon ni Miss Mara. Aw, angay lang. Si angay lang. Angay lang siya mabalaka, te. Kaya dili man na maayong ikauban si Miss Mara, good. Demanding kayo. Insultador. Mong kapoy. Tarawa. Tarawa kita. Oh. Nga nahabilin din ni sa bahay. Hayakay kita. Kunwa si Miss Mara. Kay way magsigig-singgit. Just! Hilom, oy. Ang swimming pool. Ang dama kay maligo ka. O niya kung maligo na, murtag mapuling. Ha? Ano mura makagbapuling? Ang. Dili di ka mapuling nga. Hapit naman lang maghubo. Tentasyon kayo. Hey! Asa man ka? Hilo mo naman kaayo ka. Way masuod sa kong nga topic, Miss Mara. Okay. Ako na lang musulti ni mo. Um, Nahibaw ba ka nga negro ang last na kong nauyab? ha? Pero, dili gid siya itom kaayo. Gwapo siya. Parehas siya kagwapo ni mo. Um, Pero, makalagot lang kaayo kay seloso, manggod. Mauro tayo Amerikano nga sobra ka seloso. aw. Mao nga ako siyang gibuwagan. Mm, Pero, abi ni mo, mamisid ba na ako yung mga gakos ug hawk? mo ba? Yeah. Maayo kay siya mo dag kiss. Gilok. Ikaw, Justin, lami pa kang mo kiss? Miss, may tingaling dito magisgot anang mga butanga. Ay, Uy! May blush lagi ka. Dili ka ba yung mo kiss, no? Mong gibiyaan kasi mong uyab. please lang, Miss Mara, dito magisgutan ng mga butanga nga angay lang nang hisgutan sa manag-uyab. Di ba? Okay. Conservative sa day ka, no? Mhm. Okay, muhilom na ko. Pero, last question na lang. Unsa man na? O, sa may type ni mas babae? Please, ganahan akong ma-survey kung si gustos mga lalaki sa babae. Ako, ganahan ko kanang mahinhin, buutan, hilumon, kanang kasaligan. Og nasayop ka sa last ni mong uyab. Kay nag-cheat man ini mo.
Kinsa may ang kauban pag-cheat ni mo? Nakaila ka? Wa? Okay. Thank you sa pagtubag. Pero, last na lang yun. Unsa man na? Igon sa mo man na si Alice. Ha? Oh. Ngano na kurat man ka? Kuan, igagaw mi. Oh. Okay. Pero ngano nangutan naman ka bahin, ana, Miss Mara? Wa lang. Nakabantay magod ko nga suod mo. Nya usahay, maghunghungay mo. Aw. Sood mi kay igagaw gud mi si Alice. Hello, lovebirds! Kumusta naman mo? Te, ano siya tusutan karong panudot eh? Kita ra mong duha mangaon. Adobong baboy. Wow! Kana may lami! Ay, tesa, si Carlin. Ha? Si Karin na, te. Te, ingat nga. Niya ako sa dool mo. Mangumusta ko niya. Hello, Carlin. Ate, nagpadaan ako ni mo kwarta para sa tindahan. Carlin, kanus aman jud ka mo pauli. Di na ko muulit diya sa ato, ate. Unsa? Carlin, ayon sa pag-ingon ana, oy. Ate, ina pa nga na ako. Nagpaabot ni mo diri si Romero. O daghan kay tag-angayang sultihan, pero dili mahimo dinhi sa phone. Basta, ate, wala ko'y plano mo paulit diya sa ato. Palambuan na lang ang negosyo nga kung ibilingin mo. Carlin, dili ka ganahang makisulti ni Romero? Ipangumusta na lang ko niya, ate. Sige, bye. Carlin, tayo sa... Saan ba, te? Nag-off na niya. Gi-off na niya? Ay, laaya ni Carlin, oy. Nipagod siya nga nagpaabot ko niya din, eh. Ay, Romero, wala ko may bago kung unsaon ako siya pagkumbinser nga mo pauli lang din his ato. Ay, kasimple na, te. Hatagi ko siyang number, be. Ako'y kumbinser niya. Ayaw lang. Ate, Dili mahimong masipyat kas imong ipanulti kang Carlin. Kinahanglang personal kung musulti niya bahin sa among kaminyoon ni Justin. oo ba? Sige na, mga onat ta. Kita raman duha. Dili man mo anhi sinuti mo'y. Aw, tiguwang naman to, te. Sige kung sakit ang tuhod. Pero, te, pero ang tinuod ba? Ganahan na siyang mudawat og limpyo sa sweldo. Tingaway hagok. Ay na, sabtan na lang ko ng tiguang good. Unsa ka pa? Te, biliban ako ni mo, te. Basi nabuton yung kay Katino. Okay, ni ana kita. Maayong pagbuminaw Ikaw ni bahala sa itong mga Lex butang ha, Pino. Justin. Okay, miss. Mara! Welcome home! Granny! Ay, Mara! Uy, kinsa ba ni gwapo ni mong kauban? Akong boyfriend, Granny, si Justin. Oh, miss. Justin, love, morning akong Granny Paula. Gwapa sa. Nagpabukit ni siya kay doon ko siya sakit sa heart. Dili siya gustong stress. Oh, Ay, oy, dali mo. Welcome, dong. Ay, dali. Saka mo sa taas. Gwapa kayo akong Granny, love, no? Lahos na lang mo sa taas, ha? Ato na sa ipong kwarto ibutag ang inyong mga gamit. Tawgon pa na ako si Pilo. Kay magpakatkat ko og butong. Ha? Excuse me. Ah, yes! Butong, ganahan ko na, Granny. Okay. Pilo! Pilo! Miss Mara. Mara. Mara na lang isang pit na kaning dapita, Justin. Oh, Og dili mo tingalit ako sa akon, ang kununti kang uyab. Mas maka-benefit pa ka sa kong lola. Galanti na siya sa akong mga suod. Come on, love. Isa ka na nga itong mga butang sa taas. unsa man ang klasiha sa pagkababae si Miss Mara. Anong di man ni siya mauwaw sa iyang mga gisulti? Murang ni siya dili babae? Love, Justin. Dali na. Gita na eh. Bahala na lang eh.
Ako na nin siyang sakay-sakayan. Maumsin niya ang gusto ni Alice. Okay, sige. Mag-inartista lang una ako. Ati, uy. Sige, maghuwag pang hupaw, tubangan ng dubong baboy. Pasagdi lang una ko, Romero. May gihuna-una lang ko. Akong tag-anon ang imong ginahuna, te. Be ko na, be. Sige ko na, be. Ang saman. Kuan, si Abay Justin. Ha, nagkunahuna ka, kung nakakaon na ba siya? Siyempre. Sus! Ganahan ba yung kayo siya ni akong adobo? Sige lang, te. Kay ganahan masag ko. O niya, kung manawag na to, te, akong paibugoy nga, nagluto ka sa paborito niyang adobo. O ako'y nabusog og maayo. Ha! Naayaw na lang, uy. Adi, yun, te. Paibugoy na ko natugod. Aron, madali o pauli ba? Usa ka simana ang ilang bakasyon. Kinahanglan pasagdan lang una nato sila. Usa ka simana, te. Aw, usa sa kasimanang way kadog, te. Uy, hilong di, Romero, uy. Ate, naunsa mo ka, te? Dagko naman ta. Mahimo naman tag magiskot anang dugdog. Na, husto na, ana. Ako magani ha. Paminaw ti ako, te, ako. Ako gining ang tusod, te. Ngawa ko'y kadug. Kaya magpaabot jud ko ni Palangga Carlin. Romero, may tingalin manghuyab na lang kaglain. Uy! Ha! Ayaw, ana, te. Hindi ko ganang magluib ni Carlin. Luib, ano di ay? Uyab na daay mo nga nakasulti ka man, anak. Ikaw yun, no? Romero, bata ka pa. May tingali nga mo suway kag panguyab ug lain. Kay, Oh, nung naman ka, te. Kaya unsa man. nabalaka ko sa kahimtang ni Carlin Romero. Nabalaka ko siyang gipating kasuko. Gusto ko nga, naku kanunay siyang duol nga makatambag niya. Te, lahi ra bitaw mo ni Carlino. Kuan man gud, lalain mo beauty. Lalain mo batasan. Oh, ngan anak magyud na. Sige na, kaon na niya. Hutda ng adobo. Kay magluto ra ko para ni Justin ini paulit niya. Ay, kaon mong maayo. Love, kaano ba ayo? Okay ra ko. Ay lang kay mo pagtagad na ako. Garo rin taong dili mo ko magtagad ni mo. Sige na, kaon na Tilawing adobo ni Granny. Mo na akong paborito. Parehas na guna ako na, no? Parehas sa lagtemplada si Granny ug si Alice. Oo. Lami. Maog yun. Sige, kaon pa, love. Te, mapuli ka sa boss. Dili na lang tingali, Romero. Nganong, uy, Kisa man na. si Justin man nanawag, te. Siya na? Hello. Hello, oy. Hello. Kumusta naman mo diha, bay? Okay raman. Makisulti ka niya. Di naman siya sa kundol. Sige, bay. Ate, si Justin, oh. Hello. Kumusta na ka diha? Unsa man nakakaon ra ka diha? Uara ka pagut mi ni Miss Mara? Uy, ang imong buko-buko ha, ati man na. Butangi gid og labakara kung sington ka. Kalma lang. Okay ra ko din eh. Ikaw, unsam ka? Nakakauna ka diha? Ha? Mao ba yung paghuman na mugkaon ni Romero? May noon. Ni ami sa probinsya o bugnaw kay ilang lugar. Mao ba? Enjoy na lang diha. Sagdi lang. Sa atong day off, manuri sa tagnindot nga lugar ha. Ayun ang paguna-una, anak, uy. Alice. Kuan ka ng... Justin? Bay, Romero. Ang akong hinayay sa luyo, ha? Kuhaon niya to, ha? Ay, gito kalimbi taon. Sige, bay. Kay may isugo si Miss Mara na ko, ha? Sige, bay. Bye. Okay, bye na. Sige, bye, Romero. Okay. Ibutang na sa akong higdaanan ng akong linaban, ha? Bye, ha? Okay. Miss. Mara. Ikaw rin manglabas mo mga bulingon? Oo, ako. Kuha na ko to. Karsunis, ragod, og t-shirt na ko ba? Tood. Ogma, mosayo tag ato sa waterfalls. Pagdaog para kaliko, ha? Oo. Sige,
Mga tog na ta. Ha? Asam ko matuog, miss. Oh, Mara. Sa guest room ka. Kanang tupad sa akong kwarto. Sige. Good night, love. Oh. Kihagkan ko niya. Kinuha ko. Tabangin taon ko. Ilikay ko sa tentasyon. Hello? Ate, ugma na ko magpada og kwarta ha. Pero ako ning bahin-bahinon kay dako-dako ning nga kantidad. Carlin. Ano day ka? Nagbuuwal nga naman. Wa. Gimingaw lang kay ko di mo, day. Nabala ka. Ay, lagi tabalakan ako di. Fighter ni imong manghuid. Pero ikaw rin manggung usa diha. May mga kauban ko sa kontrabahoan. Ayaw ka balakan ako. Asa man jud ka magtrabaho, be? Sa usa ka parlor. Oh, mao ba? Pero may tingali nga ikaw ang mo plano sa tindahan nga imong gustong tukuron, Carlin. Ate, para nimo ang tindahan nga akong ipatukod. Busa ikaw ang angay nga mo plano anang tanan. Oh. Oh, Carlin. Ano nihilang ka? Gimingaw lang lagi ko nimo. Gusto ko makakita nimo, day. Nga makagakos ko nimo. Ate, gimingaw ko nimo. Di mo pagatiman ako. Pero di pa na ko kaya nga mutuno pa na kita. Kay labas pa sa akong panugduman ng tanan. O niya natingali ko mo ana di ako. Kung mamatay na nga itong amahan. Carlin. Sige ate ha, bye-bye na. I love you. I love you, Carlin. Kung nahibaw ka pa lang sa tinuod, Carlin. Kung nahibaw ka pa lang. Oh, wow! Justin, tanawa. Minat kayo ang waterfalls. Miss. Oh, Mara. Ela ko bira. Justin, dali. Mga ligo ta. Di lang ko maligo, Mara. Ano? Dili pwede. Kinahanglan na ako ikauban nga maligo. Kaya dili ko ka maong mulangoy. Ha? Hapit tabi ako malungos sa una sa bata pa ko. Mao nga, mahadlok na ko maligo og dagat or waterfalls nga ako na. Sige, sige. Uban ang taka pagkaligo. Ate. Ako na ning itanong ang mga puti nga rosas. Asa ka gustong ibutang ni? Ilinya lang diha yan ang dapita sa my garden. Ganahan si Ma'am Carla anang puti nga rosas. Ate, kuan ba? Unsa man ka na, Romero? Dili ka kulbaan nga nagkuyog ka nun na si Miss Marong Justin? Unsa? Ug anong kulbaan man ko? Kuan ba? Lalaki mas Justin te, parehas na nako. Oh, lalaki bita. Oo, ako. Ilab ko ni Carlin. Oh, imo naman ang gisulti nako. Sige naman imong gisulti. Ug imo sa nagipamatod anako. Kay hangtod karon, wa pa man jud ka kapanguyab. Mao lagi na te. Ako te lalaki ko. Unya te. Kana si Miss Mara. Wa man ipakialam sa iyang porma bisan sa tubangan namong mga lalaki. Ha? Ako te ha. Isip lalaki te do. Maglain magyud akong buot kung makakita ko ni Miss Mara nga hapit na lang maghubo diya sa swimming pool. Sa Lex Pinoy. Nakasabot ka sa botong ibasabot eh. Klaro ha. Ay, sige, luding sa nimuti, uy. Atong klarohon, tiya. Kana si Miss Marat, dako ng tentasyon ng mga lalaki. Kay gawas nga gwapa, sexy, igaton pa yun. Mao na nga, maglain yun ang akong buot nga, magkakita niya. Onya. Usa may labot ni Justin, ana? Dili ka maglain sa pangbuot ni Abay Justin, ti. Kung makakita siya ni Miss Mara nga, pataka lagwara. Ha?